This song is called Goodbye para ni mo, Robs. Goodbye, goodbye. Play. Inain ko po so na mo. Itoy. Ako, yun na lang. Abot na eh. Punta ang dalan, apasili mo lang salihan kita magtawasan ang bugmak mo. I want to say goodbye sa atong nilabay. Kung nakaako na magpagato nangyari sa babay ko sarap tagay gawas na sa kanipit magbahayan sa bito na lagi. Sila na sa... Salihang dito kayo. Kunti ila samat niya ta. Kita na ay laking tauga. Gusto. Kuyab daw mong drive. I want to say goodbye sa atong nilabay. Good job. Na magpagago sa klase sa babay. Gusto nga mo tamay. Magawas na sa kangingin magpahayag sa bituon sa langit. Na-bridge ito, nahan. Ang akong gumawa magsilbi. Ihatag masinta ang tanan. Apat mo italikway. Biro angan. Papihila ko. Want to say goodbye. O kanimo inday. Kaya akong gugma. Imo lang kita may pamagpalayo sa bukid magpuyo. Dapat yan ay anong nalang sa dito kalimtan na lang ang dagwan mo. Dagway mo. Yes! Woo! Fuck that! Woo! Mana. Oh, thank you. Thank you. Kita uli kami. Bye-bye. Bukid. Stop.